Usa ka 25 anyos nga lalaki gisikop human pasanginling ng lugos ug usa ka 4 anyos nga bata sa barangay Mactan, Dakbayan sa Lapu-Lapu. Gilang suspitsado nga usa ka jiri paggubot o paggubo taga Suong Uno, Mactan, gipasakaan og kasong statutory rape ang suspitsado. Apan gikataho nga nakanawat og hulga ang pamilya sa biktima, hinungdan nga midangop sila sa mayor sa maong syudad. Ang ginikanan sa suspitsado mo'y nibahad na risbakan ang katong pamilya sa bata. Mura ba o kung mapriso ang ilang anak, dunay mga pangulga nga dunay may tabo nga dili maayo nila. So muna nga atong gimanduan ang kapulisan sa Station 2 to check on this allegation. Ato ang atong WCPD sa mga office, giadto nila then gipaybalo in regards anak kung if ever nga i-treat nila or aduna pa ila makabiolate sila, posible nga nakupon sila og pasakan og kaso.